Gawas sa Sugbo atong sayran usab ang sitwasyon dito sa Negros Oriental subay ni ning nagsingabot nga pinilaay. Pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes, lang tulo ka adlaw sa dipa ang barangay ug SK elections karong Lunes. All systems go na matud sa mga election ug security officials dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Agi og preparasyon sa barangay ug SK elections karong Lunes, gipaubos sa category red ang lalawigan. Higpit ang pagbantay nga himuon sa mga opisyales aron masiguro nga hapsay ug magmalinawon ang pinilian. Dunay dugang 332 ka mga pulis nga augmentation ang naabot na dinhi sa lalawigan musumada sa 1600 tanan ka mga pulis ang magbantay sa tibuok probinsya alang sa eleksyon. Mapailabot sab niini ang puwersa gikan sa AFP ug sa uban nga mga units. Kadaghanan kanila na deploy na apan ugmang adlaw duna sa send-off ceremony nga himuon sa kapulisan. Una sila mabalhin na sa ilang areas of assignment. Sa habig naman sa COMELEC, matod ni Provincial Election Supervisor Attorney Eliseo Labarria, nagpabilin nga malinawon ang lalawigan. Walay natala nga election-related violence nga nahitabo. Samtang matod sa COMELEC, naabot na ang tanan nga mga election paraphernalia dinhi sa lalawigan. May pipila ka mga lugar dinhi sa probinsya nga sayo nga himuon ang delivery sa mga kagamitan ug sa mga balota labi na katong lagyo kaayo nga mga voting centers. Karong weekend himuon ang distribution kay kung sa Lunes pa kini himuon di na maabot sa unta deadline nga alas 6 sa buntag sa Lunes alang sa on time na nga pagsugod sa eleksyon mong himuon sugdan karong weekend. Dini sa Negros Oriental, dunay 557 ka mga barangays o 2,830 ka mga clustered precincts nga gilaumang dagsaon sa mga botante sa pinilian. Dunay 968,000 registered regular voters dini sa lalawigan, katong 18 years old and above o kapin sa 28,000 sab ka mga SK voters o katong nagpangidaron 15 ngadto sa 17 years old. Ania ang tipik sa pamahayag sa mga opisyales sa PNP ug sa COMELEC. There will be quick reaction teams coming both from AFP and the PNP to the disposal of the COMELEC kung ano yung magiging kung ano yung gusto nilang actions nung quick reaction team natin. So para ang sitwasyon nato diri sa Negros Oriental peaceful. Peaceful no. Walay dagkong incidents nga nahitabo. Itong nakita nga malinaw ng Negros Oriental karon. Samtang pamaagi gihapon na lan sa pagpahugot sa seguridad dinhi sa probinsya ugmang adlaw magsugod ang implementasyon sa province-wide curfew dinhi sa lalawigan magsugod ugma sa gabi ingon man sa adlawng Domingo ang curfew gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa buntag. Gawas ni ato gikinahanglang mo trabaho ni anang mga orasa o gikinahanglang nga mo presentar og mga IDs walay tugutan nga makagawas-gawas og maglayro-layroy ning mga orasa og hayan matud sa kapulisan madakpan sila og itanggong sila sa mga holding centers sa sunod adlaw na unya buhian mo nagpahimangno silang daan sa mga tao kabahin niini. Mo kanang latest gikan di sa Dumaguete City lan. Okay, daghang salamat, Nico Serino.